mga kasiyaw, oh. Bakilid kayo ni. Pugi lang yun ninyo, alalay eh. Oh. Hinay-hinay lang kay bakilid ra ba? Sila. Tulak. Op! Op, yan lang! Jalan! Uy! Nindo. Bugay ka, batang ba ito ko? Masig mo dagan na dito ba? Plus, bikas. Daan ko pa. Yan nga eh. Bapa na, gipahigda na sa amin oh. Kaya nga, oy, gamay na lang tak kulang. Kaya kung ba diba? Di mo kuan man gud na. Idagan. Oh. Idagan mas ikot. Wala na hangad naman. Ipugan na na kundri ako. Ya nga. Santay na ko kumpa. Gid ni. Okay. Ligid na. Masig mo gunit ka ng tambot sa rondong. Daan ko pa. Hangadas mo taroy. Tuyok ka ng ligid og mutuyok pa ba? Ang tuyok ko mo. Leaking. You leaking. Isrina na. Kuan mo na, sabi mo manang nagbutang makagasiti gani ha. Kulag bolt timing o, pat ka buhok. Meron ba ito bantayan na? Kita. Para, pat ka buhok. Ang motor mo, orang kabayo. Tindog. Nilakaw, mas ikot, nidagan man. Pangapangad naman. Wala na ako ito, kulitan lang uligid, babagangad. Okay, tingin ko nga pugi. Ikot, nidagan. Na-action mo, alam naman, inatras ko. Wala ko, kumupaan, nasangit ng ano. Ipugang na bukag. Takluban. Bigan, mga uban. Uban, dasmag mo to. Minsan ni. Ay, Niki, maklaro, gano'n, Niki, kinidri, o, kanyo. City na ganyan Papan gibutang. tumeng, resil, pabor naman yun. Gato. Birang madala na ko ba? Wala, higda eh. Maligi na dito. Gunitan, gano'n akong tambutso. Kapotso. Sana, badbado na, Meng? Badbad yun siya. Kaya di ko. Okay. Dino to ko ba? Muna na diyo. Imbiswa. Imbiswa na itumba. Di lang. Para man sa pamilya. Huwag man tayo mahimuan eh. Bumangon ka para sa iyong pamilya. Mga kasiyaw, para sa pamilya. Kaya. Saan ka bumabangon? Tabang ko. Sige. Pagin na ba? Ang motor? Asa ko? Di ba na yung manubila? Ayos sa. Amo sa ning ayuhon mga kasiyaw.